Hi guys, good morning. Amo na pud sad biyaan si Mio. Nagtanaw-tanaw siya kay hunahuna niya mulakaw na sad ni si Mami. Magbayad mi karon sa utang namo nga bugas. And then basin mag-adto ko dito sa ilahan ni Mother Earth kay nag-ingon sila nga paadtuon ko dito kay magsabot-sabot kuno kung karon mag-adto sa hinguog. Nya si Mio guys, oh. Bye-bye. Bye-bye. Agoy. Naapod sa mi bisita nga dato niya si Madam Jojoy Dato nga walay loto. nagka-problema ang yahang account. Kay ngano ang yahang payment method close. So siguro i-connect lang siguro nako ang iyahang kuan payment method dito sa kang Utik. Kay naamay kuan si Utik kana ang bank account niya ang ni Madam Jojo so wala pa man siya sa bank account niya. Saba Mio. Asa na si Mio? Niya mao nga akong giignan si Madam Jojo nga ipaadto dito sa ilahan ni Mother Earth kay basin si Utik mag-adto dito among i-kuan connect ang iyahang payment method sa bank account ni Utik. Nagka-problema imbis nga makasweldo na siya. Kay dako kay kung na-okay na siya ang kuan kay natingala ko guys nga nung wala nag-email sa kuan Google AdSense payment sa iyaha kay expected naman ako nga makasweldo jud siya karon. Niya kagahapon lagi dito nagpa-signal man siya akong na tan-aw ang iyahang account close ang iyang payment method. Pero ang iyang payment method nakakonek na sa bank account ni Auntie Mercy. Niya sa iyaha diri close. Niya pag adto na ako dito sa iya ni Auntie Mercy, ang iya ni Auntie Mercy nga kuan kana ang payment method akong gitan-aw, wala may problema. Ambot og naunsa ni ang iyaha. Sige wala loy. Gamit ni ano loy. Wa man di man asip. Dili man, wala man. Nag-error siya. Close ang iyahang payment method. Mao nang connect na lang namo sa kang Utik. Unya na ko hapon mag-aduti kay magkaro-karo to. Ug maglakaw to siya. Ha? Ug maglakaw siya. Ako ra Utik. Lahi ra ba na siya? Nakaron day ko magadto. I-try og dial utro iyaha di. Nang sa man niyaw naggaras-garas. Na lapuan na kuan. Will unsa nya ito te? Asa to ah? Dana messenger. Messenger. Kana. Sa na Utik na. Kani dito. Ayun na. Aman. Kuan man na Dani ka sa kuan video call. Dani ka sa kuan. Asa na kuan? Wala siya naka-online da. Wa man nag-online di ay. Pero sige lang nagring man na kaganiha. Gitawagan ako kaganiha niya nagring ra. Mas way nang matawagan nato kay lahi na si Madam Utik kay daghan ba kay nag-appointment, daghan na siya mga business transaction. Ang mga business transaction niya dana mga kuyaw kaayo. Joy to manok gihiktan o ato ha. Ako ra ba kayo? Nya Nana oh. karon. Nananang. Ay. Te. Hello. Madam, Naningil mo utang. are ka? Naka sa inyo? Kuan ba? At kansa ka unsa ka oras sa katuilan ni mama? Hapon? Unsa oras gani kay ang account ni Joy Joy yang kuan ATM ay payment method close. Diha na lang nako i-connect sa imuha, wa may connect sa imuha. Close gani ang kang Auntie Mercy biya among gigamit sa iya ha. Nya kay na close man. Diyan na lang sa imuha ha. Kay pohon magsweldo ako ra mangyapoy mag-compute dana. Dalaan niyo mo kuan. Kato ang account number, bank account number. Ha? Isus ginuko guys, naprinda ko ng ATM na unsaon na lang. Dili ang ATM ang gikinahanglan, ang number lang dalha dito sa ilan ni mama. Number ba bank account number
account number sa kuan imuhang ATM. Katong papel resibo mautua ang bank account number. Imo na lang di ate. Daghan nakakunik sa kuha. Basig baklo sa pong kuragi. Ako biyaha, nakakunik sa Mayamiya Lifestyle. Nakakunik sa Mayamiya. Nakakunik po sa Facebook. Di man gud nato masiguro guys kay basig matingala ang kuan ba nga ngano man ni kadagan bag transaction dani nga nagamitan. Basig ma-close sa makuragi na noon na mabalik na sa Ginoo ko. Mabalik na jud ta pareha sa una sa kuan nga Ginoo ko. Way tigom, way kuan Ginoo ko. Ha, mao na ha. Unyang hapon ha. Ha? Mga alas 5 manang. Sige. Manang. Sige, sa kanang mga alas 5 na buang. Di ay. Astris. Alas 5 na sa gaturito. Alas 5 na nga ato? Sila mama? Alas 2, alas 3, anak. Alas 2, alas 3 nang ikaw. Ag istinito na ko nakaron kay agadto pa ko ilalilim kay agpalit pa ko sa bugas. Agbayad pa ko dito karon. Na alas 2, alas 3 na ikaw man ang importante. Alas 5 na lang. Ay lagi kabalaka lagi kay kanunay man ko ag-contact sa inyo. Pwede na ko ninyo kontakon kay kung dito ko ilalilim maka pasignal man ko kamong duha mo'y kuan. Palit sundang. Palit sundang untay noon ka. Ha? Mao na na Kamo magkuan ko kay mag-imo mga ate na nami dinhi. Pwede ra man daw ko anytime man ko. Init kayang kuan bisan alas 4 manang. Init kayang alas 2. Buang ka ba nga magpato di ay kani luy-luy di ay. Luy nga ada motor. Amre motor. Laman. Dalahan niya. Hinahinay ra og kabakla dito. Dito magpaniud to na si Mother Marites dito. Ha? Mao na to Sige na manang. Sige na. Sige na Joy kay ato na mi Joy. Ha? Guys, akong uban si Mio. Ali na dani di. Kami mami bi kay mag-uban ta ha. Mag-uban ta wala ra ba kay kaligo. Wa pa ni nakaliguan ginukuha pa ko ka lugar. Mao na to Joy. Kay para maka-withdraw na din ka sa imong try. Di pa kay sunod pa man na mag-update. Nara ba kay sweldo na 30,000. Sige na bib. Oh, ang kanang kuan nimo karon madugang na pud na. Paspasi og upload. Sige na. Sige na bib kay init na kayo ho. Na magpurong dai ko dani guys kay magusa na lang ang friend Mio ni Daniela. De friend. Oh, di. Oh, friend. Oh, look. Friend. Oh, dana ra ka. Kay agkuan sa ko naong agpurong sa ko. Kay Ginoo ko grabe ka init mga manang unya unsaon na lang ato mga beauty products nga atong gi-apply. Ma Florence Skin Essentials. Tansa ni nato. Okay. Ato ning i-try ning kuan. Kung pwede ba ni. Mio, dana ra kami yo. Hoy. Lablab ni kuan Daniela. Nani yang suot ni Mario kagahapon. Ato ning ihikot dayon. Pwede na. Mio? Amo ning dalon si Mio kay para makaalaglaag na sa niya kay taon-taon na ni wala nakalakaw-lakaw. Dato mga ni Agi gidala-dala na ako ni siya dito ila ni Lilin niya kay karon. Wa naman ako nadala dito. Anak. Be? Ang importante matabunan ang atong naong. Ang among pamahaw guys kay kuan ra. Slice bread ra. Paya Mio. Dira. Tana, ay na kami mami. Gina, biyaan ka na ko. Gina, ali na. Uy, ali na. Daw ako ning buhian dito niya sa kalsada para dagan-dagan siya. Nya, ang baboy de, ato i-check ang baboy dani de. Napalitan na nigbahog kay kagahapon hotdan man. Mag-inquire pa ko guys ni
anti-ador kung kano sa pwede magkuan. Kano sa pwede mag blessing diri. Dai isa ka manok pud oh. Ang katong 1,000 ni Sherwin nga gi hatag nako. Manok ang iyang na palit do ka puok. Sabong na sana siya. Mo na yang kalingawan diri. Sabong. Kisa nga ana. That is it. Hoy! Da. Natumba malagi ning kuan oh. Daga na talong ni mo iji oh. Dili na daot? Ha? Kani mo yung okra mao. Na okra wa malagi ninyo na harvest eh. Sige, harvest. Ha? Pura na. Papalitan din ko na iji bali 20. Di. Sakay na ta guys. Kaysa pa ha? Kaysa pa. Hoy, kaysa pa. Sige. Hinay-hinay na ha. Yo. Ayo dari. Di balik kabalo. Okay. Hey. Dana. Hey. Dana. Cái điều đấy. Rung. Ôi, tụi bay. Tôi làm. Ya. Kau depan ya, pertarung dia pakai right. Itu ah. Alah. Itu. Alah. Lihat na kay ka. Marang dili na ako sa ni usahay dalhon kay ngano. Lihok na kay siya sa kuan katuyahang kuan sudlanan. Yo kini bong-bong. Okay. Dana dadi. Mio. Dana. Mio la tama. Ya may motor mo yo mada. Di siya kabalo kuan. Wala ni namo na train. Pasadaw tatong matrain siya kay para Sakay motor mo yo. puyo ra dayo. Beheb. Bata. Sakay. Beheb. Beheb. Okay. Bago tayo ka. Mio, puyo. Mga nagbat na ni Mio. Okay. Agoy, ginukom Mio. Agoy. Dahil pa bib. Ha? Kurang lang. Doon ay. Dito pa di. Oh, dali na. Puyo, hunong sa. Yahak di si Mio. Kala ka una na ka. Sige na ni. Buy na, mabuy. Ali na Mio. Ali. Mio, ali. Magpas. Magpas. Dagan. Dagan Mio. Mio. Hoy, ali na. Hoy. Mio. Hala. Makalingaw kayo. Hala guys, makalingaw kayo. Oh my God. Hala, dagan. Hala. Dagan ali. Agoy, nawala. Ali, dagan. Suka dagan. Ali, dagan. Dagan, Mio. Dagan. Hala, ginoo ko makalingaw kayo. Dagan. Ali na. Agoy, ginoo ko. Makalingaw kaayo, guys. Oh my God. Hala. Kau, daddy, kau. Basta kay Dani, mahulog ka ha. Hala. Nasagbot-sagbot ang iyang kuan oh. Gihangos ini. Tuloy naman ni. Kisame. Makalingaw kay si Mio, guys. Uy, ma. Sige. Kaya padagan. Hinahinay na. Hawid dia, hawid. Sige. Sige. Kena. Sige. Hinahinay lang. Kena. Hawid Mio. Hawid. Kalingaw kayo guys. Grabe.
Gikapoy ko ni mo Mio. Kapoy ko guys. Grabe kahanga kaayo. Mio. Sakay na ta. Hiner ha. Hiro nga man. Sige. Kuya. Dana tadi. Gini ko. Ini. Sakay ko Mio. Oh Mio, kapoy Mio saya mo dai. Kapoy ang mata lang dai. Grabe. Makalingaw kasi niyo. Wala dyan ko nagmahay. Nga. Naasaan mo si Mio. Tungtong Mio ma. Tungtong tadi. Tungtong. Lo. Lo ni tito. Lo ni tito. Lo ni tito. Lang. Lo bisa na. Tay ako Mio kamay. Tay ako Mio gumo. Day! Pamista na ta? Oh! Pamista ta sa kwan! Mandahilag, ilain kalita! Bitaw guys, pista karon sa ilahin kalita. Nag-ingon to siya nga. Nag-ingon si Nining o si Cecil, yang anak. Igagawa po nako kay ayaan man ako sing kalita. Nga paatuon ko nako dito. Nya mo lagi karon nga magkadiin-diin ang atong video karon kay namatay pud sa si Papa Lucio na magkano pa ko dani kung unsa ni karon kay napasad ko'y kuhaon nga kuan beauty products dito sa Balingasag kay naay mga nag-order so kinahanglan nga pas ang atong kuan karon kay para kuan maapas na to ang atong kuan oras. Hala Mio na hala nagtagtag niyo hala nagtagtag niyo hala nagdagandagan niyo hala Ayaw Mio gumo. tigiro oh Ay. tigiro hala okay tigiro oh tanawa oh nagaikag sa siya Mio. Ay, dito ko Mio makalingaw kay si Mio guys. First time na ako nga gibuhian si Mio nga ni kuan. Dagan pud sa siya kusog. Ako naman ni siyang gibuhian ni Agi katong nanagbok mi nya. Wala na dayon. Nya. Kanunay ra biya siya dito sa kuan. Sulod sa payag. Mao nang burasag kuan. Baka nga nakabuhi. Oh. Awa. Yan. Love ni Mami si Mio. Love ni Mami si Mio. Love Mio mama. Giyahak. Grabe kay kahangak. Mio. Oo. Gihatag ra ni si auntie kay sa amo gihatag ra ni siya. Oh. Nagkagubot sila kay naaman niyo. Okay, ha? Gani. Nagasto sabihan ni Aki ang bahog. Dabaw ra na siya gikan. Dabaw. Gihatag mo na sa amo Nagasto lagi sa bahog pero agkalingaw masad ka. Karon akong giuban lagi niya gipadagandagan ako alag daganak mo sa siya. Agkalingaw ra sad ka. Mura ni siya og kuan kana ang nakabuhi sa coral kay ngano dito ra man ni sa sulod sa balay. Mao nang pagpakagawas niya dagan-dagan dayon. Na
Wa na ba ni nakaliguan. Makalingaw magudsad siya. Si Mio ang pangalan dami. Si Mio. Diyo yung dilaw. Hala kay siya. Dagan-dagan niya. Lo, ni dagan bub. Oh, lo, ni dagan. Magkuha na lang sad ko sa kuan. Pila na awan. Pila gani ni siya? 1 to 50. 1 to 50. Sige, magkuha na lang ko daan. Kay para napatay. Napamay bugas dito pero May na kay. di ara. Kuwang pa nag 50. Kita pa ha. Di ara ni. Agoy, na-scam na sa kudani ni Mario. Oh. Eh. Na, aginahinay na dayon mi. Insakto na ba naan? Sige. Di ara. Kaya giatag na dali ra kaya ang oras. Di nga sa awat sa uban bitaw kanang mangisog dayon kuan. Gianad lagi nako. Tuwa ninyo? Oo. Mamay, gigitagaan ka. Sa Davao. Ganahan mo kog iko mo na. Ganahan mo gud sad kog ingon ani. Nalong inani nga iro. Do. Napahuwap sa tiyo. Basta iro nga mo kon anak sa paminaw makawat gid ka. Makawat ka sa mami pas. Ha? Sada kaayo sada nagisulod ko. Paano dani yang pamahaw karon? Kay paan ram nang pamahaw. Kaayo. Dan milk dayon. Oh, dako na bas gasto. Gasto lagi kaayo ni. Na ginahinay nami. Ha? Salamat. Salamat sad kaayo. Ari nami. Kay giahat dali ra kay oras. Nya init ra ba kaayo? Giahat na. Babay na mi iplaster na abi itumba na ah. Itumba. Ya. Para Ante, ari na mi, salamat ha. La, miyo saman to, dagko ra ba kay sila oh? Dagko kay sila. Sebenarnya. Bye bye. Lah Mio, lagi gugut ta Mio. La. Lagi gugut ta Mio. La Mio. Mio guys. Nakuha na lang dahil may ubita ka hapsak na bugas. Ay, gamay naman to dito. Yo.